Good day guys! Aniya na pod ang atong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Alang sa Maayong Balita sa Cebu, atong paminawon si Hershey Zaspa. Ang lungsod sa Alegria sa Subo niduso sa ilang organic farm school alang sa farm tourism niini ug sa mga health and wellness enthusiast. Ang Agriculture Techno Demo Farm sa Barangay Poblacion nga usa ka zero waste facility nakabansay na og kapin sa 2,000 ka mga individual gikan sa tibok nasud sa matang sa organic agriculture. In fact, we have also a farm school training on organic agriculture. We are also one of the extension service provider national level for organic agriculture practice because it is accredited with the ATESDA. After the training, we distribute NC2 certification for organic agriculture practice. Ang Techno Demo Farm gihatagan og award Isip Outstanding Organic Municipality sa Rehiyon 7 niadtong 2020. Gawa sa pagtanyag og mga training kabahin sa organic agriculture, ang Techno Demo Farm abli usab alang sa mga bisita nga gustong makakaton og dugang pamaagi unsaon pagtubo sa ilang kagalingong mga tamnanan. Among imbitaron ng mga bisita labi na gyud tong nag-venture og mga vertical gardening, mga backyard gardening o parahan ni ato ang urban gardening kay pwede pud lang makabisita dire. Sa Techno Demo Farm, mahimo usab nga mapalit sa mga bisita ang mga health and wellness products sama sa turmeric ug moringa powder. Ang agrikultura, alang sa seguridad sa pagkaon, mao'y nagunang prioridad ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ug kini usab ang agenda ni Alegria Mayor Gilberto Magallon. So this is unique to us because I think we are the only municipality that is really advocating organic agriculture practice. Giimbitar usab ni Mayor Magallon ang mga interesado nga makaton pa bahin sa organic agriculture nga magpa-enroll sa ilang organic farm school. Alang sa Maayong Balita sa Cebu, ako si Hershey Zaspa. Si Ninya Rose Oxo, muhatod ka ninyo sa Maayong Balita sa Siquijor. Human sa baliw pat kadekada nga hinulat sa atong mga mag-uuma sa lubi, ana nagyud ang pondo alang sa mga programa nga gipahimutang sa Philippine Coconut Authority, ang gitawag og Coco Levy Fund. Kini malipayong gipadayag ni PCA Regional Manager Brendan Trasmonte uban ang Cooperative Development Authority Head Assistant Secretary Virgilio Lazaga atol sa ilang gipahigayong fourth leg of rollout kabahin sa Coconut Farmers and Industry Development Plan Information Caravan diri sa isla sa milabayng pipila ka semana apas usab sa Coco Week celebration. Sumala pa sa PCA, aprobado na ang 100 billion Coco Levy Fund alang sa nalistang 3.1 million ug mga magpalista pang mga coconut farmers. Kini human sa balaod ni kanhing Presidente Rodrigo Duterte ang Republic Act 11524 o ang Coconut Farmers and Industry Trust Fund Act nga gipahingusgang ipatuman karon ni Presidente Marcos nga mao usab ang Secretary sa Department of Agriculture. There is a need to disseminate the information so that our coconut farmers and our coconut stakeholders masayod kapahin ini coconut farmers and industry development plan. Matod pa ni Trasmonte, pagpangandam, pakignegosasyon sa nagkarayang ahensya, konsultasyon sa mga mag-uuma sa lubi, saktong pagtagad og pagpinalisar, ingon man ang pagpakaylap sa Maayong Balita ang ngadto sa mga mag-uuma sa mga hingtungtan og mga ahensya sa pagpatuman na lang ang kinahanglan aron mapahimuslan na kini. Sa may imong ikasulti nga sa gidugayon sa panahon, finally naabot na gyud ang inyong budget para sa mga coconut farmers. Nagpasalamat ug nalipay kog dako nga niabot na ang budget nga makatabang kini kanamong mga kabos sama nako. Alang sa Maayong Balita sa Siquijor, kini si Ninya Rose Oxo. Aniya si Roy Lumutan sa iyang Maayong Balita sa Negros Oriental. Gibuksan sa National Historical Commission of the Philippines ang usa ka historical marker adto sa Barangay Bongalonan, Basay kaniadtong September 21. Kini nagpahinumdom na ang submarinong USS Creval nidunggo sa Basay kaniadtong ika-11 sa Mayo tuig 1944. Ang pagdunggo sa USS Creval miresulta sa importanteng panghitabo sa kasaysayan adtong World War II. Matod sa NHCP, dinhing dapita ni Dunggo ang USS Creval submarine na maoy gisakyan sa 40 ka Amerikano na girescue sa panahon sa Hapon.
Gawas ni ini gidawat sab sa mga tripulante sa submarino ang Z-plan gikan sa mga gerilla sa Negros. Ang Z-plan naglangkob sa defense plan sa mga Hapon sa mga isla sa Pilipinas. Gidala sa Australia ang plano o gihatag kang General Douglas MacArthur. Atin ding binibigyang pugay ang mga opisyal at mga tripulante ng submarino, ang 2 Pilipinong mangingisdang nakakuha ng mga dokumento, ang mga gerilya ng Cebu at Negros. Gi-turn over sab sa NHCP sa LGU Basay ang pagdumala sa maong historical marker. Commemorate the ani nga marker each year, every May 11. We're gonna propose legislation na amuan ni siyang iset gyud na date along with the conservation and preservation measures ani nga marker. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, kini si Ray Anthony Lamotan. Di usab magpaawahi si Ray Anthony Chu aron ihatod kaninyo ang maayong balita sa Bohol. Wala man sila aktibong prangkisa sa Bohol, desidido ang Juan Meralco Foundation nga mutabang sa gihapon aron ang nabagyong kalikupan ipahiuli og buhion. Usa ka gatos ka libo ka kahoy sa mga kalasangan ug pagatpat sa mga kabaybayunan ang itanom ang dala sa corporate social responsibility sa Juan Meralco Foundation. Uban sa Process Bohol nga usa ka NGO ug mga peoples ug farmers organizations, punduhan sa Juan Meralco ang usa ka proyekto. Sa 1-4 trees, magpatanom ang Juan Meralco ug lumad nga mga kahoy nga moabot sa 5,000. Ug sa kabaybayunan, laing 5,000 nga pagatpat ug bungalon, mga higanting kahoy ipatanom aron manalipod sa mga kabaybayunan. Uban sa Bohol Provincial Government, ang proyekto ug mga makakuha og mga lawngon nga igtatanom, mga kahoy nga karaan nga sa kalasangan nagdaghan. Gawas nga may dako ug ikatabang sa mga panginahanglan sa katawhan, ang kahoy mausab mao'y tinubdan sa limpyong hangin nga ginhawaon og panalipod sa dasmag sa katalagman. 3 ka tuig gikan karon kun kaluy-an sa panahon, usa ka gatos ka libo ka kahoy na usab ang mulabong aron ang nagsakit nga kalibutan ayuhon. Gikan diri sa Bohol alang sa maayong balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Nalingaw ra ba mo sa atong episode today? Aduna ba mo'y nakatuna ni ini? Comment below sa istorya na inyong naganahan. Kung mag-uban na punta, alang sa mayong balita sunod simana. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Unya mga higala, 85 days na lang, Pasko na. Ako si Rob Cabardo, kung magkita na punta sunod simana.